Majugad lang sa tanan, dakos merkados Alicia kay hanggi iba nas undoy mo palit kunog ismagol. Bawo puding tawhan na hait magkadug tiil ara makakasog ismagol. Tuali sa taas kay tuwa man display dito sa ibabaw. Di ana nakapalit nag-ismagol na langan magurkog sunod ni jaga dito pa ko sukay ka janing hapit ug nabay maajuhon. Ako kay lami mo kog ismagol kay gitagaan mo kong atibing crooks good ni. Mao ra to yung mangyari kay ug maraman mi mo palit og mga grocery. Tingbitay pa guys, tingbitay. Tayo'y lumalabay lang dito sa pitong atang. Ada gazama-zama ra man si kog kanta kan lipay ko guys kay wa na ilaba daghang o. Naloy mas undoy na kay 3 days man kong kamukmuk sa bahay kay gilantan malagi ko ija kong gisuroy guys arhi ekonomisa bali sa hills. Ganahan mga ko mo arhi uy kinsa ba diri ganahan og nga imong makitaan nga view. Pero panoramic park ng pikas kanang pikas bali sa hills pud na. Bali duha na sila ka klase nga atraksyon. Dara kang paborito nga gianan kay na himuwasanan. Bitaw magbantay mo rin mo agi mo ha kay insag madalhog mo. Kuyaw dani og magkusog agbaha kay di ta kalatas. Woohoo! Sa una grabe si katutaghang tug ug moagi dani kay ring bijaa man igdaan karon kay ilan ang gipatag siguro simintohon na pud ni nila. Mao ra gid rin taw niyang gerhi guys magtanaw-tanaw ra ko formation daris buntod mo gaan aghang pamati. Halos naman siguro mo nakaarhi na mo sa panoramic park no. Kami dara gid mis atbang kay di man pwede mo saka kay wa pa man ko na totally recovered. Pero bisag ladyo ra ko dara ang tawatan ra ko mo na gaan gid nga pamati. Mo ngay lay kung nga ingani ba baw gid mo ra gid ni tambaw sa ang kasakit. Gisige nagadyo ag krasada dari katong mga ningarhi sa una nga ning tagam kay hapit na nga balintong kay ang lisirag daan nigbalik ni jo okay na kajugdan. Kani nga mountain formation guys mo na nagang giingon ni jo nga bali sa hills lahi punis panoramic park adto punis pikas. Kung gikan kas highway mas daw ning bali sa hills kaysa sa panoramic park ladyo kato kay tumoy na mga to pero arang nay sa pod no bag umanguding nasunog mo nang napay na brown pero ning recover na sa kay gray na pud adjo. So daga jas ni agi ning arimi moy pagkasunog mura gamig mga igurot pagawas nga pajak masig mga nga dagto magagi. Kaysa di madagto nga nag-uwan man sa igagbon. Nakadawat kog mga chat dari ba ag mga tulisan di ba daghan na man tulisan kaadyo nga nabalita dari sa Bohol mga isang semana na ni nga sa gunson jug tulis sa kaadlaw na itulo ka tulis may tabo dagko ra jud kwarta nga makuha nila ja karong adlaw ni abot na jud sila sa Alicia pero na ako nuy gukod nga nahitabo daning dong ko no ag tulisan dito sa ang barangay ja na ako ni napusilan ako kay bog pulis ba og ag tulisan bay napusilan kay gang source dari nagkrug-krug pa kuno siya kay paglabay ni ja mao ko ni pagpinusilay uy jara tabangan ang sana man ni sinanay hanggi kuan sinanay hanggi chatan sila dito nga manglak pirmi sa bahay kay wata kay boba jang nga nakaikyas na ja mang hostage na raman kay nahagla kay na mga pulis nag-chase. So di jud kumpiyansa, grabe daghanan na po na sila kaadyo karon mga pag kuana na nila pag gara-gara rong si manahan. Ja sa gunson jud wa jud sila pahuway panulis. Gi-close kuno ag krasada dadto kay ila laging gibukod maadyo lamang na dakpa na nila. Adlo kaadyo oy Ginoo tabangan. Kalitram po na sila abot dari. Milinawon man taning Bohol, ja karon arang sikata na magbuhol sa tulis. Haram mong balitaan ang jaw nga napay update direct source ng Marites. Haram ang update ang jaw kung sa laing balita. Jara nang buto-butom di kuno pusil. Nag-exchange ito sila bala. Suba signal eh. Paano yung Kapag sa Marites kay kung ako Marites ko mo ani kina Marites sa tanan. Labaw pa ng Marites na ho. Updated pa na pirmi. Pakno ng globe eh. Jarang ko ba asa eh. Madyo ra jud pud nga datong taknawa kung nakanaana nga magpahatod. Kay mura ra ba jud ko kaulion gini nang palis ja nakalimot ko bas oras ang ana muli ta og hapon ja wa na ram nas. Unsa gid nag-abot gid dito sa tulisan dito. Pinusilay ra ba gid. Saan na laman. Ito may update tayo haron. Narabay ning order manugo ra lang kung ati ali. Maghuwat ra kog update kay sa mong i-update ni magmarites ta karon. Amping tang tanan nas Bohol. Ug nas lain pud ana amping mao pa ni paglinog dito sa Luzon nagbuhol ra ri bisi pus mga kawat ug tulis. Uin taon. Nakatuog mag-injong marites guys, di ana ko sa mga Good morning. O ban ebot ang tulisan dara gabi eh. Imon tanggi pa. Dakpa na gisa na mo. Adwa na may patesa. Daw ba? Okay, sure lagi og tulisan ba kung lutog di? Ano man di ay? Checkpoint man kuno. Ha? Base ra pa sa hang nakitan nga dahil gi-post pod ba? Checkpoint kuno alas 5. Wa ko na muhul ng tong motor nga baha.
Gipabuthan man kuno mga pulis, di ba ilang gigukod. Nga. Mao to ilang gipusil, ilang duda mautog sa katulisan kaya nagdada magpusil. Nga may sa idakpan ko no. Nagpag-usa sa patay. Hintugan. Bora maka. Nalagi ning mga parang lisura ka dyan magmaritis. Pait ka dyan magmaritis gabi, dugay-dugay kog tug, wa man day ko nasagap, ha? Nga tumaro kang tago. Dito man mini agi po, linaw naman dito. Nga sa may balita. Wa may mga taong nang gawas. Nga hadlok siguro. Kita magdugo sa kasara. Ha? Kita magdugo. Wa na ginluan na. Asa dapit na? Hadapit. Ay, imburnal na rin. Gabang imburnal. Kasilid. Dia kasulid. Nisod sa imburnal. Isud. Imburnal sa dam. Aras na. Dia dam-dam gamay diha. Nesut mo na. Ah, tulisan jud to siya kay ano mahadlok man siya. Makikpatay man siya. Di ba? Dam na adayo. Habang damad eh. Ila adayo katubang bitudlo ra. Diha. Dadto lagi ngan kay mo maingang mi Regine nga paglabay ko nila dadto kuno ag mga pulis naghupo-hupo. Gamay. Diyan ako. Ni uli ko kay ari ko mag-prepare sa mga pahumot. Okay, thank you very much. Balik ka ra lamang ko kay mag-andam pa ko. Ang sayan. Love you po. Pati ang tulisan, no? Patay. Tay, mali. Patay. Ano naging gusto ng limpyo? Patay. Dusa. Ko lagi arang kapuja magmarites yor bilar-bilar ta wa masaga. Nanay na masaga ko ron. Di kami di ko sa midin. Dito Di din mo sa lisod ng sugod. Di Google lagi checkpoint ti ay. Tapos sa balitis di ay. Checkpoint. Nag-checkpoint di haskoan mo. Wa man nila nuli sa lisyam labay ra. Kay mi man nag-checkpoint. Dami sa ato. Oo, man muhunom. Kontak na. Nagpabuto man Gikan to hunom. San Miguel Anolis Bad. Nuli siguro to di. Ano nga nung nababuto? Iya raisin da. Ang kay magpusil ang mga pulis kay gi kuan naman sa bullron nga nagkuan ang mga pulis ron. Alert. Sa kasag pulis ron nagkagpusil na sa mga kalsada nagsuroy-suroy kay grabe ka sa pulis ang kasler kaanyo. One woman ug one choco. Ipapilit daan kay mabuwag. So enough sa tas pagkamaritis guys kay magtrabaho sa tas atang negosyo pero sometimes kinahanglan magmaritis man ta para pa sa atang safety. So kung interesado mo makahibaw sa tanan nga detalye tan-aw ra rin mga balita sigurado ko gipang post na sa mga balita danis kuhol ka ng mga Bull Chronicle mga nga baka na bang mga trusted nga mga reliable nga mga sources sa balita sa Bohol na aran ra nagipang post. Kay mag-move on sa ako kay na intunsis na nga ang negosyo daan ni ug mag una-una tag maritis importante safety tang tanan. Majori hang ba kay kitabangan ko darig pamotos kay usahay manugo suguram ko sa mga igsuon ja busy man sila o mas tiri diha ka nagpa-check up man ganahan mo po sila mo putos-putos daning mga ginagmay baligja karon kay wa man di si Jasay puli kay labad-labad play gang o. Isod na sila gabri. Grabe wajud ang anga mura magdi na pakapihon og tag-ija daani. Salamat kay kaso sing palit daani nga mga insulin coffee, good for diabetic persons. Tulisan lagi. Tulisan. Tulisan lagi. Ilang gikuan. Gipahawa gani gipadali ganig mga nagibayik. Nagipabalik ito sila. Ha? Ito na yun po. Hindi na ada ni Day. Bike ba? Lumba? Ikaw ba? Tagbilaran? Taman dari sa... Oh, ronbo na tagi. Triathlon? Triathlon na or biking ra? Big bike? Bike. Mahak, abi po ko magdakap sila sa tulisan. Ilad ko da, abi mo tulisan na pagi corner, naghana may pulis sa kalsada ng gibatas. Naday ko noy duwa. Ay. Yubo pa ko. Gikan ko subay guys, gipadadaan kong nanay og nagnanit og sanin nasa sa ang bulsita.
na bitaw gipadatan kung nanay ukra. Na ay puwa, na pay green. Na puwa. Dapi green. Ito ning lapuan ron ket ang suka bitaw nga nay sili. Sa paday, sa di pa rin ko makalimot, sa di pa tamo para dun sa ato ang video. Daghan di ay kaadjong salamat sa mga namalit sa atong perfume. Sa tanan-tanan. Anja na may nag-message na dari. Salamat kaadjo ma'am. Pa-shout out ko ni Philip Joshua Yap, ni Sam Yap, ni Joel Yap, ug ni Juanita Yap. Hello Yap family, og ni Miss Flor de May Reserva Montañez from Katagbakan Norte, Luon, Bohol, pero naa karon sa Lapu-Lapu, Cebu. Thank you sa inyohang pagpalit sa to ang perfume kay hapit na pud mahurot mo pagani pag stock na to hapit na pud mahurot. Daghang salamat kaadyo. Dagan kaadyo na malit daari kana bitong ilang pick upon ja ag-uban katong lagjo pwede ra mo sa Shopee. Gaya naman ta account sa Shopee. Gikapoy ko guys gikan mi sa ginduluman ganina. Uli-ulian naman pug ko. Ang kuan na laman, sip-on na mag-ubo na bilin. Wala ko hilante, okay na, naka-recover na. So, pasalamat ko sa Ginoo nga. Wara ko. Ingan gajag na, grabehi ka adyo kay na. Saan na laman natin gajag pagpaningkakay o kuan ta. Kajukong ta. Charge ako sa ang external mic. Kay lubat man. Nabutang. Kato magambugan. Uy, yung pa mang itsang bugan. Bago pa dyan kaadyo ng external mic, guys. Virgin pa dyan niyo. Pinimagamit na dyan sa mga video. Nipalit ko, kaya rong lamig atong audio ug na bitaw tas gawas. Kaya arambong sa baka usahin ng mga sakjanan. Maka distract bitaw. Labi naglamig atong topic. Ala po, na rin ang ukra guys. Kaya mo natin kanag panihapon. Salamat guys mga nananaw karon.